wala man ako gi-criticize ang mga duwa karon, no? Kung maingon mo maayo sila Ja Morant, maayo sila Luka, maayo sila Giannis, nganong wala man sila na champion, no, sa FIBA basketball. Kana sila Luka nga daghan man kay maayo nila, o kana sad sila Giannis Antetokounmpo. Daghan kay maayo sa Europe, pero wala sila na champion, o wagi kasud sa wagi kasud sa quarterfinals na sila. Tagak man na sila sa FIBA basketball. Kung kabaw mo, lahi man gud ang rules karon. Ang rules karon, mabiyaan lang nimo gamay ang kontra, illegal defense ka na. Karon sa una dili, tanawa ang mga duwa sa una, kana si Sean Kemp. Mayingon mo posterize si Morant, maka-posterize na tungod sa mabox outan ninyo ang mga kontra, mabitin na ang kontra. Pero kini dili, lahi jud ang maayo sa una. Ang maayo sa una, no, mukuan jud sila, musud jud sila sa semis, sa finals, musud jud sila. Og tan-awa ang mga duwa sa una, grabe kay depensa. Kaysa karon binayot na pay flapping nila na maigo lang sa hangin, matumba dayon, tawagan na yung foul. Sa una bisag mga bungi ka way foul, pero tanawa ng posterize, tanawa na, no, tanawa na si Sean Kemp, no, panahon na ni Jordan, no, early 1990s, pero tanawa yang mga dunk, ha, kana mangani o amang ginakaik ni Jordan, hapit mga na si Ruhi, kung amo kabaw sa finals, hapit na si Ruhi, pero tanawa kana may posterized na duwa, tanawa ha, tanawa ang ihang kuan ha, tanawa iyang move ha, kana may posterized nga duwa, kana so napakay mo palak dia pulbus juga, kana posterized meaning ana pulbus, mahimo kang pulbus ana, mo kailana kana mangani gikulata man ginang kuan Jordan, wala man gina siya kaik, wala man gina siya kuan hilak man gina, wala man siya kapiog ni Jordan. Tanawa na kana may posterize. Miingon mo kuyaw karon, layo ra kay na karon, oy naka-move lang mo, nakahimo lang mong puntos, bisag pila yung puntos diha, tungod kay ang bantay ninyo usa-usa ra, bawal ang tagtulo, tag-upat sa una, way bawal, way illegal defense sa una. Bantayan kag lima diha, okay ra kayo, posterize yung gusto, mamang ginakaik ni Jordan na, ha, Sean Kemp, muda pagbula ha, mo drive pa 6'9", taas kaayo, 6'9", over 6'9" or 16, mao na mga hayta. Ang sapatos na hapit na city or city na, moingon mo posterize karon, i-posterize na, taka ra mo storya tanawa ng kuan gud, duwa di agud, di na kaik ang kontra, tabangan naglima tulo, mo na posterize, no, taglima kabuk kontra, tag-usa, tagtulo, taglima. Karon awa ng ginuwaan karon nga binayot man na, mahikapan ng gamay, foul na, so makapenetrate juga. Ang rules karon gilahi nila, pero huyang kay na nga rules, huyang kay yung mga player kay kumpara sa una. Tanawa ng mga move nila, na sila yung move na, ibali, gidrawing, gidang pa dyan, na sila yung mga move na sa karon, wala oy mga move na oy, tanawa katawan lang ikaw, patay lagi ka, sukul mo sa una o karon, layo ra mo oy, taka ra mo storya.